Nana kayo uyab nurse? Ningon kagalabi o ikaw ra. Muna imong beautiful nurse dire. Ha? Naonya apa sila pod for this child? Dili for kuan na sila for transfer sa House of Home ma'am. Imbis gi COVID, yung transfer. Naonya pa mo makuha gyapon, Ha? agya kagahapon. Unya gabi eh. Sa oras Di pa no alas 4 pa no. sa kadlawon. Mong hapon. Okay ra na kay makastay ko. Na sudok lagi mo andun. Sabado ay Sunday pag yun. Check. Sunday pag idugma. Guys, Monday pa siguro. ano yung among nurse? Hindi evaluate. Guys, muna imong nurse. Ano yung among nurse, guys? Nurse, nana kayo uyab nurse? Wala pa eh. Tambagan ka ali adar. Wala pa. Yes. Na, si tatay. Tatay. Alitay. Tambagan ka niya nurse. Og onsay wala man kayo uyab since wala man kayo uyab tapos siya kay expert man siya ana kung unsay angay nimong buhaton kung pag na imong uyab sa imo unsay imong angay nga buhaton og unsay pilion ba? Oh. Sige, unsay angay pilion tay. Ali dire ipakita imong dagway nga ba pangit. Ana. Makita na akong dagway, dili pa. Dili pa kayo. Pangit ra ba akong dagway? Ay pag kusga kay makadungog sila pangit ka. Ana. Oo. Si nurse, unsay pangalan nimo nurse? Siya si Ma'am Sanya. Hi Ma'am Sanya. Just call me baby. Pag-sure diha klaruhangan mong Kasi ang may baton ni Ma'am Sanya kay wa man sinang uyab example manguyab ko sa iya. Oh. So, tambagan lugar. Tambagi oh. Oh, tambagan ako. Oh. Si nurse. Oh. Ah, ingani Unsay ni. pilion niya sa laki dapat. Akong tambag sa kay nurse. Oh. Usa pod advice mo po nako niya kay expected po ko kanang Diretsohan na sa mukha nimo. diretson. Ang mga pilion sa mga lalaki sa Kung manguyab niya. Kung manguyab niya nga. Oh. Di gid niya to pilion tong mga walay mga trabaho. Uy, Kaya nakoy unsaon- trabaho. Unsaon naman lang og Oh. walay trabaho unya si nurse ray magtrabaho. So Oh. luoy si nurse. Oh, nakoy So trabaho. dapat ang katong panguyabon ni nurse katong naay mga trabaho. Yes. Sama nimo. Oh. So sama nimo Ay, na saka trabaho. pila-pila, Wala makalabot ba. Well, por favor. Kanang Oh. ang akong kuan nga katong yung naay mga trabaho nga Oh. manguyab ni nurse kay Oh. og walay trabaho ang iyang bana unya si Oh. nurse ray magtrabaho. Luoy kay ang atong nurse. 20 Oh. pa siya, 20 pa. Luoy kay atong nurse. Oh, dabi unya. Aside sa trabaho, na trabaho. Ang kailangan og naay kay trabaho, magtrabaho ka kailangan mosuporta po ka kay nurse. Nalagi Tabang trabaho. ka unya ang love life po ninyo, love life. Life. Oh, love life Oh. ninyo nga Love, kailangan love ug oh, life. Oh, Duha na. kailangan nga makuha ninyo, ma-present ninyo matag adlaw ninyo kay ano para Kaway kay ang kamot para si nimo. nurse pod. Di po niya biyaan ang iyang Di love life. unsa po pa kay sa- ang babae kay mangita man jud na og kaning kwalipikado para sa imo. Dili ko ganahan ng upaw, ana. Oh. Aw mangita gyud siya qualification lugar Oh, nga kanang sa physical ba? Oh, sa Sa para sa mga imo. physical. Di ko ganahan ng upaw. Ana, gusto na ko katong mga inani. Oh. pero karon sa pagkakaron nga panahon. Dili ko ganahan ana iyang kilay nga inana, gusto na kong inani. Oh. Pero kanang dili man gud sa guys sa pagkakaron man gud dili Guys, na angayan siya nga guys. kanang unsay ngalan aning kanang ibase na to sa atong mga naong. Oh. Ngano man? May mga naong nga gwapo kay ni matan-aon pero way kwarta. Ano. Napoy mga pangit kay naong pero Wa kumpleto gyapon trabaho. Wa gyapon kwarta. Pero kumpleto trabaho. Oh. Oh, so diha na dayon si nurse na din ang bahala kung unsay ang ibaton niya timbang-timbangon niya sa iyang kaugalingon. Ni na may uban mo ana mga gusto ko atong taas. Dili ko ana putot. Ana. Unsa man na siya nga taas? Taas kinabuhi height, o height. height. Oh. Taas og height abi Oh. na ko. Gusto ko atong taas puti, na dili ko atong kinabuhi. lagom, ana ba? Gusto siya puti, di Oh. po siya glagom. Dili ba basin mo inana siya. Sa iya ha, sa iya Oh. lugar na nga side. Ikaw nurse, unsa imong ganahan nurse? Ha? Unsa imong ganahan? Di ikaw. ta. Ihatag ko na ang tanan